and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Unsa? Moana, si Sendo, usa sa mga suspects na itabong krimen dito sa bahay ni Simeon. Daddy! Unsa to? Ako? Suspects na itabong krimen dito sa bahay ni Simeon? Di ko mo to, anak, Dad. Di makabuhat si Sendo ni anak. Nakaila ko ni Sendo, Dad. Bisan ako. Dili ko magkatuo. Pero doon na sa'yo nakuha ang ebidensya nga tuwa si Sendo dito sa bahay nilang Simeon. Unsa? Dad! Bisan si Simeon, anak. Dili makatuo sa resulta sa investigasyon. Pero doon ay nakuha ang mga kapulisan nga makapamatod nga usa sa mga suspect si Sendo sa nahitabong krimen. Kinuo ko. Pabuto na to si Simeon. Siya ang musulti sa tanan. Pero dili, Dad. Di ko mo tuo nga makahimo si Sendo ni ini, Dad. Dili. I-drop lang ko sa bahay nila, Sir Jimmy. O balik ka lang niya ko. Huwag lang sa kong tawag, okay? Okay ba, Simeon? No probes. Kahumot sa gina kong flowers may matay fresh red roses. Bitaw. French red roses. Pero, dawaton ka na ni mo na, bay? Nga na bang nagkapagutara ka man yan, ha? Alam mo na. Ha? Wabi ataw na amor sa buwanan mo, bisag gwapo, pakadako gamay. Ikaw rang way amor ni mo, pero nako, posible pa nga mahugang yung pagpati ka nako. Butoy. Sao naman lang, nagbalik na sila Sendo, ha? Maraming paraan. Daga mapaagi nga magkabuwag sila pag-usap. Ano mo nasabi, be? Paano Ilabi na ning ako isulti niya karon. O sa isulti niya, ha? Bisa na ko ba butay. Sultian ta kadili ko makatuni ni nga mabuhat ni sa kuiso. Yay ka! Bay butoy. Sultian ta lang nga si Sendo usa sa mga suspect sa naitabong krimen sa bahay. Usa? Nga nung gipahunong ni mo sa kinan. Usa to si Sendo? Lakip siya nga suspect sa naitabong krimen sa bahay. Nga nung ko taon napil Sendo taon? Tungod kay si Sendo lang ang nahibaw anak ko nga doon na interest sa akong milagrosong lana. Hala no! Yay ka! Lakip siya. Si Sendo, ipadakog ko. Ipapriso ko. Simeon! Ipapriso ko siya. Ano wala sige kasol diri ka ako. Di na siya magsamok-samok pa kanako aron kuhaon ang akong milagrosong lana o labi na nga nawa na siya sa dan na mong muwana. Simeon, makahimo ka ba ni anak sa kaugalingon ni Mason? Mawa siya sa munda ni muwana. O gano'n dili? Kung sagbot siya sa kundan, kung tunok siya sa kong mga agyanan, buhaton ko ang tanan, aron mawa siya butoy. Iyay ka, may Simeon! Dili ko makatuo sa kong nabati. Ako lakip sa mga suspects na hitabong krimen sa bahay nilang Manay Simeon. Kinuo ko, nasahid kag yun. Kamatinumanong ko sa imong mga sugo. Dili sige ko makahimos pagpatay og tao tungod kay sa ka na. Pero nga naman nga nung lakip ko, gihimo mang suspect ni Manay Simeon sa naitabong krimen sa iyang bahay. Doon ay niabot nga sa kinan. Liliw na ko. Kung kinsa ka na miabot. Dali ko. Tingali ko sila na ka na si Manay Simeon. Kung siya magdani ka na, kinahanglang makigatubang ko niya. Makigsulti ko niya. Okay, huwag sa kutawag ha. Dili ko magdugay din. Okay. Why problema, may Simeon? Yay ka. Di ko makatuo na ni. Yay ka kinitanan. Sobra na yun si Simeon. Grabe na niyang pagkausab. Tungod sa kwarta, nausab na siya. Tungod siya ang pagkailado, nausab na siya.
Tungod sa iyong gibati nga, gamhana na siya, nausab na siya. Lakip kung galingon ni Igso, iyang ipapriso! Iyang ipabilang ko! Kinahanglan masayon ni Besindo ni tanan. Tawagan ko siya! Tawagan ko! Si Manay Simeon yun. Ug na, padung na siya sa pultahan. Naugon ko siya. Kinahanglan magsulti kami. Sendo. Niya si Manay Simeon, agtuon ko siya. Unsa? Ayaw. Kinahanglan magkasulti mi. Ayaw. Patuon ako, Sendo. Pero muha na, ganong iyam kong gipasangilan. Apil ko sa mga suspects na itabong krimen sa iyang bahay. Mo nga agtuon ko siya. At tumahon ko siya. Wa ko mahadlok. Tungod kay wa ko isa. Ayaw lagi una. Patuon ako, Sendo, please. Hunaw-naon ni natog maayo. Muha na. Patuon ako. Hunaw-naon natog maayo kung unsay maayo natong buhaton. Muha na. Tabangan ko ikaw, Sendo. Tabangan ko ikaw. Di ko makatugot nga ipapriso kasi mong igsuon nga may igong kamatauran. Anong lakip man ko? Anong giapil man ko niya? Anong ipapriso man ko niya? Sendo. Naba si Moana. Oo, nasayang lawag. Pero, manaog na toron. Doon na lang siya gikuha. Gisultihan mo na ba kung anong diya ako? Yes. Ug mao to nga nibalik og sa taas. Sayang lawag. Dili gyud ako makatuo. Dili gyud ko makatuo ni. Pero Simeon, wa pa'y igong kamaturan nga apil gyud si Sindo sa nahitabong krimen. Yes, wa pa hinoon. Pero dakpon gyud siya. Aron imbestigahon. Kung dili siya makafiansa, hayan magtingkagol gyud siya sa prison. Mao ba? Yes, magtingkagol siya sa prison. Di mo makahimo ni Ana Simeon. Moana! Wa may igong kamatuoran nga nalambigit si Sando sa maong krimen. Yan o. Bisan ako, Moana. Ako nagisultihan niya nga kapulisan, pero matod nila kinahanglan lang yun ko nga magpakita si Sindo. Kana kung wa siya sa. Magpakita? Aron bilanggoon? Oh, well, maingon-ingon kayo niya na, pero piyansa na ko ang akong igsuon na aron na dili siya mabilanggo. Imbestigaron lang siya. Kaya daw na naman siya gibuhat kaniya itong misud sa bahay. Tungod kay doon na siya gipangita nga imong gikuha. Sabot mo yung pasabot mo, Ana. Nagtuo ka nga wa ko masayod ini, Simeon? Sa imong mga sikreto? Moana? Oh, bragwa. Oh, I'm innocent. Wa ko masayod sa imong mga gipanulti. Maong ni asisendo din sa syudad. Ni apas kanimo, kaniadto pa. Tungod kay imong gikuha ang tuong kamot sa imong amahan nga namatay. OMG. Lakip ka, Dad. Nahibaw ni ini. Maong ni ana si Sendo. Nangahasiya sa pagsud sa imong bahay kaniadto kay gusto siyang kuhaon ang imo rasad nga gikuha sa patayng lawa sa imong amahan. Oh my God. Moana, wa ko'y gikuha sa kong amahan. O gani si Sindo, siya ang doon ay nakong sakon nga nung namatay ang among amahan. Ayaw kong patuwa sa imong mga bakak, Simeon. Nagtuo kang madako ninyo? Anak, paminawa una si Simeon, ha? Murag one-sided ka lang kayo, ha? Ikaw ang one-sided, Daddy. Anak, Nagtuo mong mailad ko ninyo, Daddy Jimmy? Simeon? Lakip na si Steph nga akong gituuan nga suod na akong amiga? Mona, usa ko ka nang imong gipanul. Dad, nahibaw na ko sa tanan. Nahibaw na ko kung unsay nahitabo dinhi. Ilabi na ni Simeon sa imong paghaylo og kwarta ni Steph. Sa imong paghaylo ni Daddy Jimmy nga maayo siya siyang sakit. Nagtuo ka nga gamhanan ka? Kay naa nimo ang milagrosong lana nga maoy nakapadato nimo? Og nagtuo kang madako nimo? Moana. Dili, Simeon. Di ko nimo madah. Please. Paminawa una ko. Lakip ang igsuon nimo? Kadugo nimo? Imong pang ihog sa kalautan tungod lang sa imong mga ambisyon? Hangol ka, Simeon. Maot ka! Moana! Mona! Anak, ayaw na paglakaw. Anak! Moana!
Papasensya ka na, Simeon, ha? Pero ayaw ka pala ka. Ako'y bahala. Pakigsultihan kung akong anak, ha? Di ba o siya sa tanan ako mga plano? Simeon. Simeon! Simeon! Asa ka man, paingon, ha? Nasuko si Moana ka ako. Nasuko na pahinga akong kimahal. Nasuko siya ka ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!